Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang paraghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Maigsoon gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni Santo Domingo sa kapari o founder sa Dominican Communities. Dito ko nagikan sa akong theological studies dito gihimo sa University of Santo Tomas Central Seminary, mga Dominican Fathers, or gitawag na sila Order of Preachers. Kay kani si Santo Domingo, Saint Dominic, usa man ni kabanggiitan nga magwawali nga nakakonverter og daghang mga katawhan. So uban kaniya padayon tang magampo nga masulbad na kining krisis sa pandemic ug ato sang ituboy sa atong pangaliya ang atong mga benefactors and donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang mga pahanungdan ug pagtulunan magtabang unta sa imong simbahan. Mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuuran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo ug balaan kong Dios, dili ba ikaw diha nang daan sa pagsugod sa kapanahunan ug wala kay katapusan? O Ginoo ug akong tigpanalipod, ang mga taga Babylonia gipili mo silbing silot ug kastigo kanamo. Tungod sa imong kaputli, dili ka mutan-aw sa dautan ug sa sayop. Apan nganong gipasagdan mo man ang mga taong malimbungon ug nagpakahilom ka man lang samtang gilamoy sa taong dautan ang taong matarong. Gihimo mong ingon sa isda sa dagat ang katawhan ug ingon sa mananap nga walay pangulo. Unya sama sa isda paslon ug pukuton sila sa mga taga Babylonia. Inigkakuha nilag daghan magmaya sila. Maghalad pagani sila ug musimba sa ilang pukot kay nadato ug nakakaon man silag lami ang pagkaon pinaagi niini. Magpadayon na balang silag pamukot ug pagpamatay sa katawhan sa walay kukaluoy? Busa ka ako sa bantayang tore ug paabuton kung unsay isulti sa Ginoo kanako bahin sa akong mulo. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo diha sa mga papan aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon ug mahitabo gayud kini. Busa bisag ingon ug dugay kining matuman, paabuta lang. Ug mao kini ang mensahe. Katong mga dautan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo naglingkod sa iyang trono hangtod sa kahangturan. Gibutang niya ang iyang trono alang sa pagpanghukom.
Nagahukom siya nga matarong sa kalibutan. Nagadumala siya sa katawhan uban sa kaangayan. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo mao'y usa ka dalangpanan alang sa mga gidaog-daog. Usa ka kota sa panahon sa kalisdanan. Nagsalig sila kanimo, sila nga nagmahal sa imong ngalan. Kay dili kamo biya kanila nga nangita kanimo o Ginoo. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Awitig pagdayeg ang Ginoo nga naglingkod sa trono didto sa Sion. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga buhat, kay ang tigpanimalos sa dugo na hinumdum. Wala siya mahikalimot sa dangwingoy sa gisakit nga tao. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ka ikaw, O Ginoo. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus miluhod sa iyang atubangan og miingon, "Sir, kaloy iintawon ang akong anak. Patulon siya ug nagantos pag-ayo ug tungod niini makadaghan na siya mahulog sa kalayo ug sa tubig. Gidala ko siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya." Si Jesus mitubag, "Pagkawalay pagtuo ug pagkasayop ninyo, magsige na balang akog uban-uban kaninyo? Magpunay na lang akog pailob ninyo?" Dad-a nga ri ang bata o gimanduan ni Jesus ang yawa og migula kini gikan sa bata og naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Hesus ang mga tinun-an og nangutana kaniya, "Nganong wala man kami makapagula sa yawa?" Si Jesus mitubag, "Tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga samag gidak-on sa usa ka liso sa mustasa, makamando kamo niining bungtura, balhin didto ug mobalhin kini, makabuhat kamo bisan unsa." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niingon si Kristo nga kulang ang inyong pagtuo. Di kausa niingon sa dang mga apostoles, "Ginoo, dugangi ang among pagtuo." Okay, niingon man siya, kuwang ang inyong pagtuo. Yang tubag sad ni Kristo, nagisumpay po din sa Ebanghelyo karon ni San Mateo, pag-ingon la dugangi among pagtuo. Iya sang ingon, kung duna kay pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, ang labing gamay nga liso sa kalibutan, makapabalhin na kas bungtod nga mubalhin ngadto sa dagat, mutuman kuno na. Diba kahibudnganan, ingon siya, kuwang inyong pagtuo. Nga ang iyang gitubag, kung doon na kay pagtuo nga ingon kagamay liso, pwede nimo pabalhinon ang bungtod nga porting dakua. Makapabalhin ba ng lisos mustasa, bungtod ngadto dagat? Kasabot mo ani. Ako kamo kasabot mo. Kamo iwali diri. Nisod lang na sa akong unahon na kay kanila lagi mamalandong ta. Kini si Saint Dominic, usa ni siya kabatan-on nga preacher, pari,
nga agresibo jud kay sa pagsangyaw. Nya nakapahaom siya sa iyang pulong o sa iyang buhat. Nya bright man ni kay siya, mura bag iyang matranslate, masabtan sa mga tao, nya makonverter ang mga tao sa iyang pagwali. Makapasabot siya ba? Lawom kay siya pasabot. Ngano man, lawom kay siya relasyon sa Ginoo. Mura na bag para niya ang iyang hunahuna kinahanglan nga ang magiya sa iyang hunahuna mao ang hunahuna sa Ginoo. So dili siya mo claim nga siya mao'y bright, kung dili gusto niya nga ang iyang hunahuna, ang iyang baba og tanan niyang aksyon gamiton sa Ginoo. Mao ni siya ang pagtuo. Kana bitang magpagamit as Ginoo, nya mag-anam na kag kagamay, kanang mura na kag lisos mustasa ba nga di na bitaw kayo siya magpakita nga magpasikat yon nga makita siya. Alis og gamay kayo. Ana, mugamay tag maayo, nya mudako og maayo ang Ginoo nga atong gituohan. Mao nagiingon ni San Juan nga magbubunyag, he must increase, I must decrease. Kinahanglan nga siya musaka, ako muos-os. So ang tao di ay nga dunay pagtuo, dili mangayo pun akong pagtuo para mudako. Ingos Kristo, pagami ang imong pagsalig sa imong kaugalingon. Pagamig maayo kay magkagamay ang imong pagsalig sa imong kaugalingon, mag-anam sad kadako ang imong pagsalig na rin ako. Mao nay pagtuo. Nya ako nay mulihok diha nimo, iniglihok nako diha nimo, paphanang kaaway ni mong porting liguna, yawa ay mo'y naghatag og pagkapatulo na tong bata, kausa raging nas Ginoo, hawa diha, yawa, hawa dayon. Karon do naman jud ko'y pagtuo. Gi ako morong ingnon, pahawa mo dinhing mga yawa. Na ini pahawa. Na? Wala. Wa? Inyo siguro gipugnan. Kanang mga yawa sa sala ba? O igno tamuron, ayaw na mo pangural sa inyong balay. Imong gipugnan ang yawa. Ngano man, nisalig pa man kas imong koral. Ipanghatag ng inyong kwarta ngadto sa mga kabos. Ingka di mo dapat doon sa itong kanon, anisalig pa man kas kwarta. Kani si Saint Dominic, kuan ni siya, gitawag ni siya mendicant preacher. Unsa man ang mendicant, wa ko kasabot kay ana. Pero kana bang magtiniil, kana bang pobre ba, kanang empty kanunay. So pagsugod niya siyang order, magpakilimos man sila, na mga donasyon sad. Inigasto nila ang adlaw, ang sobra ipanghatag gina nila inig kagabi. Zero gina sila, inig kaugma na sad. Magsalig na po na sila na ay mo abot. Na siya, kamo, okay ra na ninyo, magkwinta mo, tigom yun, tigom, ana, panaganas, kaugmaon, mao naman ang kalibutan, di adto na kamusalig sa imong tinigom. Di ba? Ang totok mamuna ko. Ikaw niya pa rin, di na sa tamagtigom, magunsa naman lang ta, paano nalagi na? Mao gina ang problema. Kay dako man tagsalig sa tong kaugalingon, kuwang tagpagsalig sa Ginoo. Muna inigingon, increase your faith, decrease your trust on yourself. Ano na siya? Muna bitaw nga dinis atong simbahan, naka-experience yung kuana. Kini nga to bang parokya? Wa naman dyan ko'y paglaom nga mapadayon ng ato mga proyekto. Labi na tong pag-lockdown, nga wa na tay misa, nga karon may nibalik-balik og jutay. Wa na yun. Nya magsulisit punta kinsa man say muhatag masulingahan tas mata. Yan yung kolor doon sa may buhaton siya padayon lang diha gwali mo man imong buhat isipari wali gyud. Ana nga igwali nimo isulti lang ana amo yung nangaguba na diyang mga atop ana o tanawa sige ko gwali sige lang sa abot ang mga kolekta. Nya ako day naingnan ani. Wow. Ang naingnan ani ang Ginoo kinsa nang iyang gipangtandog. Karon do na sa tay bag-ong project no kaning atong sound system. 800,000 ni siya ang budget. Niya ako tong gi-announce gahapon nga gakinahanglan tag 40 ka tag 20,000 20,000. Nganong 40 man atong gipahaom sa Bible. Ang 40
mao na siya'y number nga mo signify sa fulfillment of the plans of God. 40 kaadlaw nagpuasa si Jesus to start sa iyang ministry. 40 kaadlaw nga didto si Moses sa Sinai aron nga mudawat sa kasuguan. 40 ka tuig nga naglakaw-lakaw sa disyerto ang mga Israelita aron makasulod sa Holy Land. Unsa pa man gilain 40. Basta perting daghan ng 40 diha. Diha sa Bible. Atos ang suwayan nga 40 ka 20,000 matuma na ang atong bag-o nga sound system. Ana. Sus pag-announce na ko gahapon, ibaw mo unsa, kutob pagka alas 5 hapon, 5 na kabok ang niangkon og 20,000. 5 na. Mura tag maamis ba nga paglipot pa lang gay nako diri sa Kristiya, doon na ni-inform nako, Father mo angkon kog usa. Nga mo na siya, ako din nakaingon ato. Anya karon inig-announce nako karon, daghan-daghan mo sa ning nanambong. Basig naa na sa imo angkon. Mahurot na ni noong 40 ka 20,000. Amo to ako dayong tiksan ang katong kuan mo install aning atong sounds. Sige, go na. Ingka nya Father, 5 pa man nakabuk ang ni donate, makabayad ka mo. Nako salig tas Ginoo. Mag-ako mo yung bayad ani og di sa kabayad og mamatay ko sa COVID og ba. Paningla ni ang sige giyampunga dinis misa. Sinupakon ba kayo? So mao na. Ato na da paninglan. Ano ari mo ningil nako nga di man ako igor man ko ni sulti ang Ginoo may insulti ana. Gamitan nis inyong balay kanang inyong mga problema. Pangutan na argong Ginoo saon pagsulbad. Ayaw pagpatugag sulbad-sulbad. Kanang problema ninyo sa inyong lugar, ana. Daghan kayo. Namagay baro na problema ras kapilya. Unsay iatop, unsay ikisami, ana. Nya, magratol-ratol ka diha. Ayaw, relax. Pangutan ang Ginoo saon na ko pagsulbad, Lord. Nya, tudloan kas Ginoo. Relax kita. Mo nang gingos Ginoo diris unang pagbasa. Yung sus, perting ligunas among kontra, nga ano maning gitugutan maninimo Lord, nga mura na malamig mga isda, ila na malamig pasulon, ila na malamig lutuon, himuon mamin nilang tinapa, inununan, mura, wak naman kay pakialam na mo. Ang sa gisultis Ginoo, paminaw ragon mo nako, kausar gin nako sila wagtangon. Paminaw mo nako. Amo ni kaning atong pandemic karon, ni kakanus apa man nimo honong Lord, tinaptapay na mo maayo. Di ba kami mahurot o kamatay ani ang Ginoo hunong na lagi mo sige ka-concern ana paminaw mo nako. Paminaw. Maminaw tas Ginoo, maglumba tag paminaw sa Ginoo. Atong tagaag higayon ang Ginoo nga musulti dihas atong kaugalingon samas gibuhat sa mga santos nila ni San Benedict ug uban pa. Unsa man toy tubag nato sa Salmo karon? Unsa to? Nakaibaw. Hasta ako, nalimot na sa ko. Ito magsalmo, nindot ka ito. Dili gayod nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Nangita kanimo, naminaw kanimo. Di gyud nimo sila biyaan. Mao nay pasalig sa Ginoo. Ug mosalig ta ana tanang butang atong maangkon. Nakita na nato dinis atong parokya. Pasalamat ta ani mga tao sa ganaminaw sa Ginoo nga giingnan. Donate dito 20,000, donate dito 200,000, donate dito og 500,000. Doon na pa gani usa giingnan. Donate dito 1 million, ni donate lang sad. Ni ay nagwali, way gi-donate. Sige, manindog na ta. Mga wa mo donate. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoo, kita nagkahiusa karon sa pag-ampo ngadto kaniya. Atong ipadangat ang atong mga panginahanglan diha sa ligong pagtuo. Muingon kita, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang simbahan magmauswagon sa pagsangyaw sa maayong balita aron paghupay ni adtong nawad-an sa paglaom. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod dili kawad-an sa pagsalig ug pagtuo sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo.
nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto niini dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug magmahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadangat na sa grasya sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. O Ginoo, sa among kasakit wala mo kami biyai, busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, ug alang sa akong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Ginoo, sa pangaman ni Santo Domingo kaluy pagpatalinghog kining among mga pagampo nga among gihalad kanimo sa dakong gahom niining sakripisyo, liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsabwag sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayeg kami sa imong kahalandon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usaha sa kahitasan, daygon ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santo Domingo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niing panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo ang ginharian ang gahamugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manao sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mahalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Niining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langitnong sakramento Ginoo, itugot ngang imong simbahan uban sa timos nga debosyon, makatagamtam sa gahom niining sakramento o katabangan unta sa pangama niya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga gahom, divine power. Niya mulihok lang ni siya kung mudako ang atong pagtuos Ginoo, niya mag-anam og kagamay ang atong pagsalig sa atong kaugalingon. Mao na siya teknik aron ta mahimong gamhanan. So, usbunako pag-announce nga ang atong project nga bag-ong gidugang nato aning ongoing natong projects nga apit na sad mga human ang atong sound system. Mao na tag 40 nagkinahanglan tag 40 meseta no, 40 katag 20,000. 35 na lang kabuok ang nahibilin nga slots. O gusto mong muangkon pa ani aron ma-part mo sa fulfillment of the plans of God nga mao ang 40, hala sige, text lang ko ninyo or i-message o mo pledge mo aron nga makumpleto na ning 40. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug pagtuo ni Kristo. Salamat sa Diyos.